bagyo makaguba sa panginabuhian, sulod lamang sa pipila ka oras. Kung adunay pahibalo sa bagyo, mulihok gayud dayon sa walay paglangay. Adunay tulo ka opsyon. Pilia kini base sa kaladmon sa imong gusuan. Kung ang mga linya sa imong tanom sa imong gusuan naa sa mabaw nga tubig nga mas ubos sa 1 ka metro, panahon sa hunas, dalha ang tanan nimong mga guso ngadto sa luwas nga lugar. Sugdi kini pinaagi sa pagluwas sa imong mga tanom nga guso gikan sa dagat. Habwa dayon ang mga tanom, lakip ang pisi ug botilya aron mas dali ang trabaho. Magtinabangay sa pagdala sa imong guso ngadto sa luwas nga lugar, isulod kini sa mga bakat, styrobox o sakayan ug dad-a paingon sa baybayon. Pag-abot sa yuta, siguruha nga luwas ug hapsay ang imong guso, ibutang ang mga tanom sa lugar nga dili mugpundo ang tubig ug ipatong sa tarima, mahimong kahoy o kawayan. Hapinan og tabunan sa trapal aron dili mabasa sa tubig ug mauga sa hangin ang guso para sa mga binhi. Ug isabit ang mga guwang nga guso, pandungi og trapal aron luwas nga mapreserba. Inagbalik sa maayong panahon, ibalik usab ang inyong mga linya nga guso didto sa dagat. Ihigot kini pagbalik sa iyang mainline aron padayon silang mabuhi ug mutubo. Kung labaw sa 1 ka metro ang tubig panahon sa hunas, pwede nimo i-unload ang mga linya. Pagkuha og 15 ngadto sa 20 ka linya ug dad-a sa luwas nga lugar, ug ang nahabilin niini nga mga linya, ablihi ang mga takob sa botilya, sudlan og tubig, isira pagbalik aron mo-unload kini. Inigbalik sa maayong panahon, ibubo ang mga tubig sulod sa botilya aron mulutaw kini pagbalik. Kung laom ang nahimutangan sa imong gusuan, i-unload kini gamit ang bagnet. Pagkuha lamang og 15 ngadto sa 20 ka linya ug dad-a sa luwas nga lugar, ang nahabilin niini nga mga linya isulod sa bagnet ug magtinabangay pag-unload niini ug ihigot sa giusok nga kabilya ilawom sa tubig. Inagbalik sa maayong panahon, hawasa ang bagnet nga gisudlan sa mga guso ug ihigot pagbalik sa mga linya sa imong gusuan aron mabuhi ug mutubo kini pagbalik. Atong kanunay hinumduman nga human sa bagyo adunay tab-ang tubig ibabaw sa tubig dagat, maong inigbalik sa mga guso ngadto sa dagat, ayaw kini dayon ipalutaw, hinuon i-unload kini bisan 2 ka dangaw gikan sa level sa tubig hangtod mawala ang tubig tab-ang sa ibabaw. Unsaon paghibalo niini? Pwede ra kayong imong tilawan ang tubig kung tab-ang ba kini o parat. Ang mataglihok may bili. Ang paglihok og sayo nagpanalipod sa imong kita og kahago lakip na sa imong komunidad. Mag-uban kita sa pagtukod ug mas kusgan ug lig-on nga kaugmaon para sa pagpangguso. Para sa mga pahibalo ug tabang panahon sa bagyo, kontaka ang inyong lokal nga panggamhanan o Cusforce nga inyong kaabag sa panginabuhian. Daghang salamat.